Makalibog gyud ning pamaagi sa Ginoo, mga igsuon, kay murag usahay maka-question ta kung sakto ba sama anang moingon ang Ginoo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Murag di gyud sakto. Kung naay mukawat sa imong butang, ayaw na kinig bawia ana, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Labi na gyud moingon ang Ginoo, ihalad nako ang imong virginity unya pagpakamatay aron ma-preserve ang imong virginity. Na karon sultihan nimo ning mga katawhan karong panahona, murag portigyong lisura. Moingon gyud tingali nga ada, bahala na na, lawas ra bitaw na ana. Pero si Santa Lucia, kay iya namang gihalad ang iyang kaugalingon ngadtos Ginoo, ang iyang gibuhat, iyang gustong taguan nga naay maibog niya. Nya kay di man gyud kalikayan, naibgan man gyud ni siya, batan-on pa siya. Nya ang iya sang ginikanan, okay ra man sag ipakasal siya. Nya ang usa gyud maibgan kunos mga lalaki sa una, kanimang iyang mata, kay nindot ganay siyag mata. Mao na kami mga laki, mata man ginayon ang tanawon. Pero lain-lain gining kaibgan sa mata, kay na ako'y suod nga Chinese sa una, nang gikan gyud sa China ba, nga ganing seminarista, kita siya og babae nga naa sa office sa among department dito sa UST nga linginog mata ba niya. Kana atong tawagon og dakog mata. Pagkaibuga gid sa Chinese siya, "I like her. She has a very big eyes." Nya kita magsige tag ana sa atong mata kay para nindot, kay mura tag Chinese. So depende ra na, pero nindot gyud ni siyag mata. Nya kay lagi naibog gyud sa iyang mata ang mga laki, gibuhat ni Santa Lucia, iyang gilugit ang iyang mata. Ang iyang mata iyang gilugit. Nga lingi ay mong tupad ing na nindot kog mata. Nya og nindot gani kag mata, siya, oh, nindot kay kag mata. Lugita dayon. Mao na nga nahimo ni siyang dangpanan sa dunay sakit sa mata. Ang mga santos, kung unsay ilang kasakit, mao ang naghatag og kaayuhan nato. Sama ni San Roque, namatay siya sa iyang sakit. Mana, kung siya, milagroso sad siya sa pag-ayog mga sakit. Ang mga martir, gipanglansang sa cross, tigtangtang pod sila sa atong kasakit, kanang atong cross. Pasabot di ay, matod pa diri sa Ebanghelyo, mitugtog mi og huni nga kasal, wa mo mosayaw, mitugtog mi og huni sa paglubong, wa mo hilak. Si Juan nga magbubunyag, wa mo inom og bino, nganlan sad og giyawaan. Ang ato sang Ginoo pag-anhi dinhi, niinom, giingnan sa kauban sa mga kuan makasasala. Pero matod pa ni Kristo, apan ang kaalam sa Dios milutaw nga tinuod diha sa mga nabuhat niini. Muna sa atong unang pagbasa, sulat ni Propeta basahon ni Propeta Isaías, ningon yun ang Ginoo, "Ako ang inyong Ginoong Dios, nagtudlo kaninyo sa makaayo kaninyo ug nagtultol kaninyo sa dalan nga angay ninyong laktan." Basta pulong gani is Ginoo, mga igsoon, bahala nagmasakitan ta, bahala nagmapobre ta, bahala nagmauwawan ta, bahala na ganig mamatay ta, basta pulong sa Ginoo, di na ta mo question. Ato nang sundon. Kay nga naman, dili lang na maghatag og kaayuhan nato, maghatag pa kaayuhan sa kalibutan. Pero pulong gani sa tao, Bisag unsa pa na kagamhanan nga tao, bisag presidente pa nas nasod or usa na siya kahari, usa ka pari, usa ka obispo, usa ka Santo Papa, bisan pag unsa na iyang pulong, bisan pag musaad na nga makalipay nato, makahatag nato kaayuhan, makapadato nato, makapasikat nato, ato nang questionon. Ato gyud nang questionon. Nya unsaon nato pag question? Atong i-connect sa pulong sa Ginoo. Dili gani masumpay sa pulong sa Ginoo, i-reject gina nato. Bahala nag masakitan ta. Sama anang muingon ang imong leader, "Pirmahi lang ni kay kitay magbahin ani. Minilyo ni, binilyo ni." Gitawag na nato og graft and corruption. Sikat kay na dinhi sa atong nasod. Kung ikaw naa diha naatlan, inig-connect nimo ana sa pulong sa Ginoo nga nag-ingon, "Bulahan kamong mga kabos. Ayaw pamakak, ayaw panglimbong." Ah, wa na, wrong na. Ah, i-reject na. Nya ingnon dayon ka, "Kung imo ning balibaran, taktakon ka namo. I-persecute ka namo, ipapriso ka namo, o kaha, i-impeach ka namo." Ah, bahala na. Sige. Sige lang. Tuguti lang. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang nagsunod kanimo, Ginoo, nagbaton sa kahayag sa kinabuhi. Unsa man ang kahayag sa kinabuhi? Kamatuoran, kalinaw, kalipay. Kay kung ang imong palibot hayag, malinawon ka, unya relax ka. Kay di man ka madagma, di ka mapandol, dili sad ka maglibog asa ka padong. Pero kung ngit-ngit ang atong kalibutan, ang atong palibot, pirmitang kulbaan, pirmitang kuyawan kay wa ta kahibaw unsay sunod. Mao na hinaot unta maliwat kita sa mga santos, labi na ni Santa Lucia, labi na ni San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, pulos gini mga martyrs, ug bisan gani ang ato dinhing patron si San Vicente Ferrer. Kini bitaw ang atong gibuhat karon nga sige tagtabang aning mga tao nga way balay pinaagi sa atong slots nga CTUMM. Kahayag biya gini kana bang makakita ta unsay kahimtang sa atong silingan, unsay kahimtang sa atong isigkatawo. Daghan sa atong mga politicians, apil na sad usahay dinhi sa simbahan, dili ka kita unsa kalisod, unsa kapait ang giantos, ang gisagubang sa iyang isigkatawo. Daghan sa atong mga politicians, usahay kami sang dinhi sa simbahan, nga sige lang yung pahayahay sa kaugalingon, siging patuyang tagbaw sa kaugalingon, samtang ang uban in town dias palibot, hapit way gikaon, hapit way ikapalit og tambal, bisag Biogesic na lag Nusip. Inana, ngilingay imong tupad ing na nakakita kas imong kabos nga silingan na sa may imong gibuhat, palit na lag slot haron og di ka kakita, ipalit na nimog slot dinhi sa ato. At least magamit na nato kay kita dinhi gasige tag pangita sa mga tabangonon, nagsige tag dawat sa mga tao nga portig yung lisura. Ginagmay ra ning ato. Nga karon ang atong gobyerno padong na sad mo approve sa budget para karong 2025. Porting dako ang budgeta, 6 point pila na 3 trillion, tigyong dako ah. Hinaot unta nga moabot gid na sa tinuod nga makaayos atong nasod. Iampo na nato kay basin baya og mga wa lang na sama aning gikagubtan karon nga dagko kay mga kantidad nga wa nya magsigi taglalis, sige taglalis, wa sa gyoy klarong moangkon. Ang resulta, malagpot lang na ngadtos way kapuslanan. Atong iampo nga mahimo unta kitang parihas mga santos, pariha sa mahal nga Birhen Maria.